Hi and hello. I'm Pastor Johnny here. O nang hinaot ko nga ni mga takna na sinati nimo ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Naot nga ang kalinaw, grasya sa Dios, walay kinutuban, maangkon nimo ni mga takna buwan sa imo ang mga minahal sa kinabuhi. Tuguti ako nga mo share sa akong mubo nga mensahe, Kristohanong mensahe, nga akong giuluhan aron ang kalibutan mahibalo kamo akong mga tinunan. Kini nga mensahe gibase kini nato sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 13 versikulo 34 ngadto sa 35. Diin si Kristo mingon sa iyahang mga first disciples nga karon paghahata ako ninyo bag-ong commandment, bag-ong balaod nga maghigugmaay kamo kanunay aron ang kalibutan mahibalo nga kamo akong mga tinunan. Muna atong usa sa mga kinukluban nga ang Ginoong Hesus ang iyang desire dili lang sa iyang mga nahaunang tinunan bisan pa sa mga karon nga mga tinunan niya sama nato nga nagtuon niya nga pinaagi sa atong pagkinabuhi sa gugma mahimo kitang mailhan na kita iyang mga tinunan. Unsa maibot pasabot niya na mga kaigsuonan niadtong pagsulti niya na ang but pasabot niya na niya sa iyahang mga naunang disipulo mao ang pagpahinumdum kanila nga bag-una ang ilahang relihiyon, bag-una ang ilang tinuuhan, no? Bag-una ang ilahang balaod nga sundon ingon nga magtotoo sa Dios. Kana nga balaod pangigugmaay na sa usag-usa ilabi na niya sa mga kaubanan nga mga magtotoo sa Dios pinagi ni Kristo. Kana nga balaod paghigugma sa usag-usa, no? Aron for purposes that ang iyang mga kinunan mailhan sa kalibutan nga sila tinunan na ni Kristo. Dili na niadtong pagtulunan sa karaan nilang kinabuhi. Mga converts naman ni sila ni Christ, kanina mga disciples. Converts from a religion of laws. So, ngadto sa usa ka reliyon sa gugma. From religion of laws to a religion of love. Mao man ay Kristohanon nga reliyon. Kaya ang atong balaod nga Kristohanon, gugma naman lang. Gugma na lang. Dili lang gugma. Una, gugma sa Dios, no? Gugma sa Dios nga atong may padayag pinagi sa si katao kay kun matupan ni Kristo unang usa ka matutuo mingon nga I love the Lord dearly nya wala siya gugma sa isig katao makakon siya. So to prove na kita nakatuman niya ng very first commandment of the 10 commandments, to love God with all your heart, with your soul, with your being, no?
is to love our neighbor. Dili kita makahigugma sa Dios. We cannot love God nga siya ra gyud ang proof niya na mao nga kita nahigugma ta sa aton si katao. Munang naay sugidanon si Kristo may tungod sa usa ka magsisimba. Ingon siya, kung buhalad daw niya ka, aron daygon nimo ang Dios sa imong halad, no? Nya nahinumdum ka nga wala di ka ma-reconcile, masiguli sa imong igsuon. Ayaw og idayon na imong simba, ayaw humana na imong pagsimba, ayaw gihatag na imong halad, balik pa uli sa inyo kung pasiguli sa imong igsuon. Ug kung pasiguli na gani ka, balik ihatag ka nimo halad. Why? Because we cannot worship God with hatred in our hearts, because He's a God of love. There's no other way to worship Him but in love. Malalaing paagi nga atong madayeg ang Dios pinagi sa atong pagsimba, sa atong halad, regardless of unsay atong halad, regardless of how big and beautiful is our offering. If ang atong kasing-kasing giharian o pagdumot, walay pagpasaylo, walay tinguha sa pagpasayuli sa atong isikatao, sa atong igsuon, dili ka na madawat sa Dios. Ngunay bag-ong pagsimba, bagong espiritu sa pagsimba. Unsa pa tong kaniadtong pagtuo nga ang pagsimba sa Dios pinagi sa espiritu ug kamatuoran. Ang bag-o karon pagsimba sa Dios pinaagi sa paghigugma sa atong isikatao. Una si Kristohanon nga kinaiya sa pagsimba sa Dios. You have to see to it nga pure ang atong kasing-kasing tungod kay wala ta nagbato ng pagdumot sa atong isikatao. Tungod kay nakig-uli na kita, i-rebuild na to ang atong relationship sa atong isikatao. No? So, kana nga pagtuo, bag-o ka na nga somehow, para nako, wala kayo kasanti sa mga Kristohanon karon. Kay kadaghanan sa mga Kristohanon karon, sama sa mga karaa magtutuo nga mga Hudiyo sa ilang karaang pagtuo, gapabilin nga, simba na gihapon sila bisan madin na ipagdumot sa ilahang isikatao. Dili na siya mo ay Kristiyano nga pagsimba. Ang Kristiyano nga pagsimba, hinahanglang adunay kasing-kasing nga mahigugmaon, mapinasayloon o maluluyon tungkol kay ang Diyos nga atong isimba. Diyos sa gugma nga way kinutuban. So muna siya mga kaigsuonan, muna siya ang atong pamalandungan o may sa atong kinabuhi karon. Wala tayo laing paagi sa pagsimba sa Diyos, especially as a church or as a Christian family. Isugo kita sa atong Ginoong Kristo sa pagkinabuhi sa gugma aron ang kalibutan, ang atong mga silingan, ang mga dili magtutuo mutuo sa Dios nga atong gituohan, no? Kay ang sugo sa atong Ginoong Kristo ang iyang final nga sugo, misyon sa iyang mga magtutuo, iyang mga tinunan, mao man ang pag sangyaw sa mayong balita o paghimo sa tanang katawan sa kalibutan, tanan sa katawan sa kalibutan nga iyang tinunan. Ug dili na kinahanglan nga magpastor ta o magpari ta aron kumbinsiyon nato ang atong silingan o ang kalibutan nga kita magtutuo ni Kristo.
ug nga ang Dios ni Kristo nga gugma mao ang angang alagaron. Dili pinaagi lamang sa pagkinabuhi sa gugma. Inahan na makita sa katilingban, makita sa kalibutan, kita ingon nga panimalay ni Kristo o iglesia ni Kristo nagkinabuhi sa gugma ug busa ang mga tao makaila na kita tinunan ni Kristo ang relihiyon na nagtuo nga ang Dios pure gugma ug busa angayan siyang dayigon, simbahon o galagaran sa tanang katawhan, no? So do we have that? Siguro mangutana kita sa atong panimalay, sa atong kinabuhi, sa atong iglesia, ug naa pa nato kana nga kind of attraction nga ang tao miingon nga, uy, kada mga outsiders minsan, hala, nindot na sila nga panimalay. Tinuugo na silang iya sa Diyos nga may gugmaon. Kay sila mismo nagkinabuhi sa gugma. We don't need to be a pastor or an evangelist or a priest in order to convert, to make other people believe outside from our family, from our church, nga ang God nga atong gituhan sa kanindot kayo nga God, may God nga deserving kayo doon pagtuo, pagsalig sa tanang katawan sa kalibutan, kay He is pure love, mga igsoon. So ano siya ang pinakahagit sa atong kaugalingon as individual Christian, no? Dapat mailhan sa atong mga higala, diha sa atong opisina, diha sa atong trabahoan, nga kita mahigugmaon, diha sa atong iglesia, kaya kinahanglan makita gyud ni kita naa nato ang paghigugmaay, no? So imagine kung ang tanang iglesia sa atong Ginoong Kristo nagpadayag niini nga kind of lifestyle nga adunay pananghigugmaay nga tinuray nga nagtinagdanay sa panginahanglan sa usa-usa mo man gugma, di ba? No, mo gugma ang willing ta mo sakripisyo sa unsay naa nato alang sa mga tao nga nakinahanglan og gugma. Remember the story of the rich young ruler? Ipabaligya ni Kristo ang iyaha magaptangan aron gamiton kini sa paghigugma ni adtong ilang silingan nga mga nakinahanglan og pagtagad. Una sa Christianity, tinuod nga Christianity, dili pinaagi sa ngalan nato sa iglesia, kundi ang tinuod nga Kristyanismo, tinuod nga iglesia ni Kristo, no? Tinuod nga iglesia sa Dios, maka nang nagkinabuhi sa gugma ni Kristo. Labi na ngadto sa mga timawa sa katilingban. Maunay pinaka marka o ilhanan na kita o ang atong iglesia iya gayon ni Kristo, ang anak sa Diyos nga nagpakatao o nagtudlo, may tinuod nga Diyos o gipatay. Wala po nagpakamatay, gipatay siya. Kay adun na may mga tao nga wala moangay sa iyang tudlo, kay nadaot ang ilahang negosyo, ilang reliyon na himo na magnegosyo kani adto. So ang tudlo ni Kristo somehow ilang gisabot nga makaguba sa ilahang religious business. Utong finally bago sila kanto, silang gipatay si Kristo. Mingon tag nagpakamatay si Kristo, normal dili maayo kay mo man runog suicide, naghikog.
Di ba? No? So, wala siya mga kaigsunan. Today, pahinunuman kita as Christians that we are in a new religion of Christ, a religion of love. Kung ato kini kinabuhi, mahimo kitang sermon, living sermon sa kalibutan aron mutuo sila sa Dios nga gitulo ni Kristo alang sa kalibutan.